Samtang naguwat mi sa kapitan ni ining lugara, akong nakita kining mga bataa. Tsinelas og lata ra ang naa nila, pero ang kalipay dili ikabayran og kwarta. The abundance of the heart, what the mouth speak. Mas mudako pa ang bili sa mga simple nga butang kaysa mga imported. Kung imong intensyon kalipay lamang, dili tungod kay naibog. Namroblema ba ka tungod kay wala kay mga maanindot nga gamit sama sa tab ug laptop? Dili ang mahalon nga gamit aron ka malipay. Pagkapon og kontento kung unsay naa nimo ug magpasalamat sa mga butang magamay o mudako. O mao kana ang tinuod nakalipay na imong masinati sama ni ining mga bata.